ganina nilingkod ka sa mall, dihay ni duol ka nako nga usa ka senior citizen. Ug nangutana, doy taga-asa day ka? Ingon nga taga-Tagbilaran raman ko ma'am. Pagkatapos bingon siya na gwapuha man ka doy. Ingon salamat ma, may hapon di ay. Ug matinahuron pagid ka doy. Sa among dali nga panag istorya bahin sa nahitabo sa mga isyu diri sa Pilipinas ug sa kalibutan, kay mo may giabtan sa among topic, iyang na-appreciate ang akong kaalam, ang akong gipamulong. Ningon siya nga lawom jud kag kaalam doy bahin sa isyu sa mga hitabo diri sa Pilipinas ug sa kalibutan. Ko salamat kaayo ma'am. Pagkataod-taod doon na siya gitunol kanako nga kantidad nga doy pang snack kay hapon na man karon ting snack na. Ko salamat kaayo ma'am.